Gipagawa sa Philippine Center for Investigative Journalism o kon PCIJ ang report sa allocables ug non-allocables sa mga congressman sa Region 12 ubos sa 19 Congress nga gikonsiderar usab nga bag-ong pork barrel. Sumala sa PCIJ sukad tuig 2023 adunay bilyon-bilyon nga discretionary fund nga gigahin matag tuig sa DPWH sa Congressional District sa South Cotabato, Cotabato, Sultan Kudarat ug uban pang lugar. Ang allocable fund mamahimong gamiton sa kongresista alang sa mga proyekto gikan sa DPWH District Menu o ipailom sa budget sa presidente una pa man mauyunan sa Kongreso. Lakip sa nakadawat sa dagko nga pondo, mao silang Congressman Steve Chong Biansolon, 8.3 billion pesos nga allocables o 2.8 billion pesos nga non-allocables. Rudy Kawagdan, 8.2 billion pesos allocables o 215 million pesos nga non-allocables. Samantha Santos, 7.4 billion pesos allocables o 497 million pesos nga non-allocables. Loreto Acharon, 7.3 billion pesos nga allocables og 1.2 billion pesos nga non-allocables og si Peter Miguel 7.2 billion pesos allocables og 1 billion pesos nga non-allocables. Sumala ni Senator Ping Lacson, mas dako kini kung itandi sa kaning pork barrel nga kaniadto miabot lang og 70 million pesos matag kongresista og 200 million pesos matag senador. Halos tibok na sud ang nakabenepisyo apan gipasiugda sumala pa sa PCIJ nga si kanhi House Speaker Martin Romualdez og Representative Sandro Marcos gitawag nga pork barrel kings. Nagpadayon sa gyapon ng hagit sa transparency og patas nga pagpangapod-apod sa pondo bisan sa opisyal nga pagwagtang sa kani pork barrel system. Mga katropa, gahini og budget dili lamang ang mga kabtangan, ingon man ang kahimsog sa atong kalawasan. Magmintinar og Sunthone Plus Gold. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Ivan Polonan, ex-FM News.